Inanay usab nga midagsa ang mga tao sa mga samang sa Dakbayan sa Talisay ning katapusang adlaw sa pagbukas sa mga sementeryo. Samtang adunay misa pahinungod sa mga kalag sa St. Joseph Catholic Cemetery apan kapilya sa Santa Teresa de Avila Catholic Cemetery nagmingaw. Si Chelo Valiena sa report. Mingaw ang pribadong samang nga nahimutang sa Barangay San Roque sa May Cebu South Coastal Road. Mato ni Raymond Taob, trabahante sa samang nga sagad sa mga kabanay mibisita sa miaging Sabado ug Domingo pa. Makita kini sa mga buwak ug mga kandila nga naa sa mga lubong. Hinuon ang magsuong korpin taga Barangay Dayas sa Dakbayan sa Sugbo miduaw sa lubong sa ilang mga ginikanan karon. Wala lang mo sir kay mas mayor dulduolo sa bat 30 uno dos kay uno. Ato na lang mi dito minungod na lang mi niya. Samtang adunay duha ka misa nga gihalad alang sa mga kalag sa St. Joseph Catholic Cemetery nga nahimutang sa Barangay San Roque. Matod ni Father Joseph Intig, team member sa St. Joseph Parish sa Barangay Tabunok, nga nahimo ang obligasyon sa mga kabanay sa pag-ampo sa mga namatay. Among gina mga tao nga ay kay mo kakonsensya na, kay nakatuman na kamo karon, kay nagmisa naman ta para sa inyong mga kalag sa purgatorio. Apan ang mga tao nga miduaw sa Santa Teresa de Avila Catholic Cemetery gusto untang magpamisa sa mga kalag. Way maduol ug way mapangutana kung aduna ba. Wa gani malimpyuhi ang kapilya sa samang Katoliko sud na sa 8 ka buwan. Muadto na lang sa simbahan ang 82 anyos nga si Manang Junisha aron magpamisa sa mga kalag. Simbahan na simbahan tingali. Adto lang ko mga hatod og pamisa. Every kanang Lunes nagid siya misa nya karon nga pandemic wala na 8 months na walay misa dire. Menos pa usab ang mga tao nga miduaw sa lubong sa Municipal Cemetery nga nahimutang sa barangay poblasyon. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.